Hebrews 12:2 itutok na to itong mga mata ni Kristo nga maoy mag-uugmad sa itong pagtuo dili sa isikataw nato. Usay manggod ang hinungdan nga nung wala tay gana mo simba tungod kay napandol ta sa itong kauban og simba. Igsuon balik-balikon ako niha na ako'y pangutana, kinsa man gid ang imong gisimba, sila or siya? Kung ang imong tubag siya, din nganong muundang man ka og simba tungod ra nila, igsuon i-ignore sila, paniguro og imuha kay ang kaluwasan tagsa-tagsa. Usa ka adlaw mo tubang taniya, dili kay adto ta mo tubang nila. So sa ilang gibuhat ayaw padala, tutok pirmi sa iyaha kay siya ang muhatag nato kinabuhing walay katapusan, dili ang mga kauban nato simbahan. So banti ta sa unahan, bisag di ka nila ganahan, kay ako kang balikan, iyahay tagpangatubang sa kahitasan, ingon nga tagsa-tagsa tagkaluwasan. So ayaw luya-luya diha, ayaw padala nila, tana manimba ta, mabungahong kabuntagon mga higala, pampo amping abanti ta. To God be the glory. God bless everyone. Di ko makabuhi imong sin